Ug nini nga kabuntagon, so sa ako nagkikaingon, this is the last Sunday sa bulan sa May. But still, paghihapon, nagapadayon ta sa pag-celebrate no, sa Mother's Month. No? So, mga inahan gihapon ang atong padayon nga pagahisgutan. Nagauluhan kini na Mother's Love, the Mother's Love. Nga makita sa libro sa Exodo, Kapitulo 2, 1 hangtod sa 10. So, ingon pa, Mother knows best. Ang mga inahan daw, sila yun na ang nakabalo kung unsa ang best para sa ilang mga anak. Mothers knows everything inside the house. Na ang mga mama, maugyod ni sila ang master sa panimalay. Gikan sa pinakagamay mga butang, hangtod sa pinakadaggo, no? Ang mga bana, mga anak, kung naay kinahanglanon sa panimalay, so dito yun na sila mo mangutahan na sa mama, no? O nini nga panahon, so atong masinati nga sa bisan unsang butang nga atong gipangayoon sa Ginoo, bisan pa siguro mangayo ta ka permiro, ikaduha, ikatulo, pwede ihatag sa Ginoo, pero but he don't give a mother but once. No? So usara gyud ang atong mama. No, dili pwede nga doon na tay ikaduha, ikatulo, ikaupat nga mama kung connected sa atong sa dugo ingon pa. Og nini nga kabuntagon ang Exodo was wrote as a continuation of Genesis about the history of Israel. No? So, ang Exodus, mao ni nga padayon nga istorya, mahitungod sa kinabuhi sa mga taga-Israelites. Og tungod ni ini, ang mga taga-Israelites, nakapuyo sila ngadto sa dapit sa Egypt for 430 years. No, ingana sila kadugay nga nagpuyo didto. Ngano nakapuyo sila dito tungod kay mao kini ang panahon nga si Joseph nahimong governor sa Egypt. Og ang Dios nagtuman sa iyang saad ngadto kang Abraham. Nga iyang pasanayon ang mga kaliwatan ni Abraham og samtang kini nga mga taga-Israelinhon naa nagpuyo sa Egypt. Miabot sila og 600,000 men. So, mga lalaki pa lang, mihabot na sila og 600,000. So, kung atong tanawon, wala pa'y labot ang mga kababainan o mga kabataan. So, ingon sila ni ana ka kadaghan. Og nini nga panahon, walay kagubot, walay kalisod, walay kasamok nga naagian, sa maong mga katawhan sa Egypt, tungod kay maayo man ang pagdumala ni Joseph sa maong nasod. Apan niabot ang panahon nga si Joseph tigulang na, og niabot ang panahon nga siya namatay. Og niini nga mga panahon ang nahibilin mao na lang ang iyang mga kaliwatan, ang mga henerasyon nga nagsunod niadto kanila. O kung atong tan-awon tungod kay namatay naman si Joseph, adunay bagong hari nga nagdumala kanila. Og ang bagong hari wala siya kabalo kung unsa ang kinabuhi mahitungod kang Joseph. Wala siya makabalo kung unsa ang ginabuhat ni Joseph sa panahon nga siya pa ang nagdumala sa Egypt. Og tungod ni ini nga mga panghitabo ang bag-ong hari nga niya nagdumala sa Egypt, naghatag og mga paglutos, pagpaantos, paglisod-lisod sa mga Israelinhon nga nagpuyo sa Ehipto sulod sa 200 years. No? So ang maong mga Israelinhon, nag-anto sila sa panahon nga lahi na ang nagdumala kanila. Sa diha nga ang maong hari na mao'y nagdumala kanila. Og samtang nagpadayon ang maong hari sa pag-observe sa maong mga katawhan sa Israel, ang hari iyang nakita nga ang mga taga-Israel ni ato nga panahon daghan na kaayo.
Og niingon ang maong hari nga kinahanglan nga atong pugnan nga ang mga taga-Israelenhon dili mudungang paugdaghan. Kay basin moabot ang panahon nga sulungon ta sa atong mga kaaway o kining mga taga-Israel modapig o motipon sa atong mga kaaway og maoy hinungdan nga mapildi ta tungod kay daghan na sila kaayo. Busa ang hari may pakanaog sa iyang balaod. Naghimo siya gibutangan niya og lain-lain nga mga leader ang mao nga mga taga-Israelenhon nga mga trabahante og niingon siya nga kinahanglan kini nga mga leader pugso niya pagpatrabaho ang maong mga taga-Israelenhon aron nga kapuyan sila aron nga aron nga makatrabaho sila og dili na sila mudaghan. Pero ang nahitabo nga samtang gidaog-daog sila sa mga taga-Ehiptohanon, mas midaghan pa sila nga mga katawhan sa Dios. O gunya nag-ingon ang maong hari tungod kay iya mang nakita nga dili gyud mapungan nga mudaghan ang maong taga-Israel. Migpakanaog siya og sugo. Nagpakanaog siya og hukom. Iyang gimanduan ang iyang mga kasundaluhan nga kinahanglan kamo nga mga sundalo pag naamoy makita nga mga gagmayng kabataan nga mga lalaki sa Israel, kinahanglan ninyo kuhaon og itambog ngadto sa suba. So mao kana ang gipangkanaog sa mao nga hari. Nga kung dunay mga kabataan nga bag-ong natawo nga basta lalaki, kinahanglan nga inyong kuhaon og inyong itambog ngadto sa suba. Og sa diha nga nakadungog ang mga taga-Israelinhon niini. Ilabi na sa mga ginikanan sa inahan. Mibati sila og kahadlok. Mibati sila og kabalaka. Mibati sila nga diin basi unya og ang ilang mga anak mamatay sa mao nga balaod. Og usa niini sa mga pamilya nga naapektuhan mao ang pamilya ni Moses. So ang panimalay ni Moses, kung atong tan-awon niining Exodus chapter 2 verses 1 to 10, atong makita kung unsa ang mga sakripisyo o kabugaton nga pagabuhaton sa ginikanan o inahan sa mao nga mga kabataan o inahan ni Moses. Unsa kaya ang iyang gibati sa diha nga nakadungog siya sa mao nga balaod nga gipakanaog sa hari. Iyang nasinatian nga nakita nga mao una being a parent or mother. It means making difficult choices. Nga isip inahan ni adto nga mga panahon. Kinahanglan gyud nga mo desisyon siya. Kinahanglan gyud nga mohimo siya og desisyon. Lisod nga desisyon. Tod kay wala may laing kapilian nga himuon nga desisyon ni adto nga mga panahon. Isip ginikanan o inahan ni adto nga mga panahon nga nakasinati sa mao nga sitwasyon, bugat alang kanila sa paghimo og desisyon. Bugat kanila ang paghimo sa mao nga desisyon mahitungod sa protection o kagawasan o protection sa mga kabataan ni adto nga mga panahon tungod sa mao nga sugo sa hari. Mibati sila og kahadlok, mibati og sila kabalaka, og mao'y hinungdan nga siguro kasagaran sa mga inahan ni adto nga mga panahon. Magampo na lang sila nga unta, babae ang ilang mamahimong anak. Magampo sila nga Lord, babae na lang ang among anak. Dili na lang unta lalaki. Kay kung lalaki, mahiagom gayod sa kadautan sa usa ka hari. Busa nini nga mga panahon, atong nakita nga diin sa diha nga mga nakay ang mama ni Moses ni adto nga mga panahon. Sa diha nga miabot ang panahon nga nanganak siya, lalaki man gyud ang iyang gianak. Og mibati siya og kahadlok, mibati siya og kabalaka.
kay sigurado gayod nga kining iyang anak pangitaon sa mga sundalo aron ilabay ngadto sa suba. Og sulod sa 3 ka bulan ilang gitaguan ang maong bata nga si Moses. Ilang gitaguan sa ilang panimalay og walay si bisan kinsa nga nakasayod nga diha ni ani nga panimalay ana adi ay usa ka bata. Og tungod ni ana nahimo nila nga nitaguan sulod sa usa ka bulan. Apan sa migawas, miadto na sa 4 ka bulan, 5 ka bulan, ilang nakita nga dili na gyud siya pwede taguon. Nganuman, tod kay ang maong bata, no, siguro muhilak na og kusog. No, siguro malingaw na ang mga tao nga naa sa sulod sa balay. Og dili nila mapugnan nga doon na gyud makahibalo mahitungod sa maong nga bata. So the mother of Moses had to make the difficult decision to abandon her own child. So niini nga mga panahon nakadesisyon ang ginikanan o inahan ni Moses nga kinahanglan niya ipalayo ang iyang anak kaniya. This decision broke her heart, but she felt that she had no choice. So kinahanglan gyud nga iyang itago o ipalayo among anak niya aron nga kini nga anak maproteksyonan batok sa mga balaod nga gipakanaog sa maong hari. Ang pag-abandon sa inahan ni Moses kaniya lisod kaayo nga desisyon. Apan iyang gihuna-huna nga ang maong desisyon alang sa protection kasiguruhan sa iyang anak tungod kay niini nga mga panahon wala siya kabalo og human niini unsay mahitabo sa iyang anak. So atong makita din nga mibati ang iyang inahan og kasakit. No? Mibati siya og kaguol. Apan dili kini mahimo nga babag aron nga muhimo siya og usa ka decision. Siguro ang pangutana, no? Sayon ba sa usa ka inahan nga mubuhat og ingon niini nga desisyon? No? Sayon ba? Siguro dili. So alang sa mga siguro sa dili pa inahan, dili pa mo bata og ingon ni anak ka sakit, ingon ni anak ka lisod, pero alang sa mga inahan, no? Lisod gyud kaayo buhaton nga ang imong ipalayo ang imong anak gikan kanimo nga pila pa ka bulan o sa kabulan. So ingon pa din nga when it was impossible to hide him any longer, the mother secured a basket. So nangita ang inahan ni Moses og basket. Og iya kining gibulit, iya kining gisirado, iya kining gihimuan og mga pamaagi nga ang maong basket dili masudlan og tubig. Og human niya kini mabulit, iyang gisulod ang bata sa basket. Og iyang gidala ngadto sa suba o ngadto sa kasagbutan kilid sa suba. So atong makita din nga sa diha nga gidala na sa inahan ang mao nga bata iyang gibutang dito sa mao nga kasagbutan. Kung ikaw ang inahan ni Moses, buhaton pud kadto nimo. So siguro kung imong nahuna-huna nga maoy makaayo, maoy makahatag og proteksyon sa imong anak. Tungod kay imo siyang gihigugma, imo gyung buhaton bisan sakit sa imong kaugalingon. So mangutana ta ngano nga kadto man pud ang gibuhat sa inahan ni Moses? Nganong kalaban nga paagi ang iyang nahuna-hunaan nga buhaton? Tungod kay ang inahan ni Moses nagampo siya sa Ginoo og iyang conviction. Iyang conviction nga ang iyang huna-huna dito sa suba tungod kay naghuna-huna siya nga basin muadto didto ang prinsesa. Muadto sa suba. Og sa diha nga muadto siya sa suba, makita niya ang basket. Makita niya si Moses. Og dunay posibilidad nga kuhaon siya sa prinsesa aron himuon niyang anak. So naa sa iyang huna-huna og tungod ni ana iyang gibuhat ang mao nga paagi nga diin base na lang og sa iyang mga pag-ampo nga ang maong bata makaplagan
sa prinsesa. Parents or mother are still making decisions today regarding discipline, education, and relationship sa atong mga anak. Siyempre, sa diha nga sa diha nga matawo ang atong anak, maghuna-huna ta. Nga unsaon ako ni akong anak para nga madisiplina siya. Unsaon ako siya pagdisiplina. Aron nga mahimo siyang maayo nga bata. Aron nga mahimo siyang maayong tao sa pag-abot sa panahon. So unsaon ako siya pagdisiplina, bunal-bunalan ba nako siya para makadumdum siya? Or singhagan ba hinuon nato kay para makurat siya o makahinumdum siya sa atong gitudlo? Or ato ba hinuon siyang istoryahon sa hinay-hinay? Aron nga masabtan niya ang gusto nato nga itudlo kaniya. No? So, lain-lain nga mga ginikanan, lain-lain nga mga pamaagi, strategy, aron nga matudluan nato sa tama ang atong mga anak, labi na karon nga panahon. Labi na karon nga panahon nga bawal na mamunal. No? Bawal na. So, lisod. Pero, atong makita nga ang inahan ni Moses, nag-ampo siya sa Ginoo. Ang atong pagdisiplina sa atong mga anak, kinahanglan ubanan nato sa mga pag-ampo. Kanang pag-ampo nga tinuod. No? Mga pag-ampo nga tinuod para sa atong mga anak. So, naguna-una ta, mahitungod sa edukasyon. Siguro maghuna-una ta nga, pag muda ko niya akong anak, ako ning pa-eskwelahon din nga school. Kay kana nga school maayo. Or siguro may kag diri na lang nga school kay medyo mahal didto. So diri. So doon natin mga pangandoy sa atong mga anak. Unsa ang iyang mahimong kinabuhi sa umaabot nga panahon? Unsa ang mahimo niya nga mahuman sa panahon nga mag-school siya? Siguro pangandoy nimo nga mag-doktor, mag-engineer, o unsa pa? Mag-education, uban pa nga mga kurso nga atong nahuna-hunaan. So, pero ang atong tinguha mao nga bisan unsa man na nga kurso nga iyang kuhaon ang atong gipangayo lang yun nga mulampo siya og mohuman siya sa iyang pag-eskwela. No? So naay gusto sa atong mga anak nga dili nato gusto. Napay gusto nato nga dili nila gusto. Pero kinsa may matuman, ikaw ba ginikanan o ang imong anak nga siya man ang nag-eskwela? So, ingon pa nga, kinahanglan nga suportahan nato ang atong anak, sumala sa ilang gidesire, sa ilang kasing-kasing, og dili kitay magbuot para kanila, kung dili sa atong himuon, suportahan sila sa ilang gusto. O gunya, relationship. Siguro sa gamay pa atong mga anak, dili pa kaita mabalaka. Pero kung nakita na gayon mo nga medyo dalaga na, medyo ulitaw na, moyen dayon kag kinsa kaya ang mga friends ani akong anak? Kinsa ka ang iyang mga amigo? Buutan ba kaya ng iyang mga amigo? Good influence ba ni sa iyaha or bad influence ba ni sa iyaha? So mabalaka ta kung makabaluta nga ang iyang friends bad influence pa ni kag uy ayaw na pakiguban sa iya na kay mao na. Matakdan ka. Ba? Mabala ka na ta kung kinsa iyang friends. So, mangutan na din tag, kinsa kaya ang boyfriend ani akong anak o girlfriend sa akong anak? Moyen dayon kag, kani ba iyang boyfriend, bi? Durar ba uban, usay, pagtanaw pa lang nato, mo judge na dayon ta. No? Kani nga hitsura, murag ko ani ba? Murag adarit ni siya. Murag mangulatan ni siya, or unsa ba, dayon atong huna-huna. So, mangutana dayon tag unsa nga klase nga tao ang gikarelasyon o gihimong friend sa atong mga anak. No, maghuna-huna na dayon ta mo ini tag ayaw na anak siya na kay murag dili na siya maayo. No? Ayaw na siya kay dili na Kristohanon. Ayaw na kay murag badlungon na siya nga bata o tao, ayaw anak sa iya. No, moboten sa atong una-una ang pananglit maminyo siya. Unsa ka niyang bana, buutan baka ni siyang bana. Unsa man nga bana, basin unya og kulatahon ka.
Or basin unya dili ta makasaka sa balay kay strikto kaayo. Or basin dili ta makapangayo kay kuripot. Or dalo. So nasa atong mga panguna-una kung unsa nga klase nga tao ang mahimong partner puhon sa atong mga kaanakan. Ngano nga naghuna-una ta niini? Tungod kay dili ta gusto nga masayop sila sa pagpili. So kung kita lang sa atong kaugalingon, masayop yun ta. Kung dili nato ubanan sa mga pag-ampo ang kinabuhi sa atong mga anak. Labi na kung babae ang atong mga anak. No? May hindi ito, agoy, babae ra ba yun ng ako. O lalaki ba? Lalaki bitaw na. Diba? Mana ang uban, pero usa lang yun ang atong gusto. Nga makaangkon o maayo nga kaugmaon ng atong mga anak. Nga tinguha nato nga makaangkon sila sa maayo nga panimalay, maayo nga partner, maayo nga panginabuhi sa pag-abot sa panahon. No? Nakahinumdum ko sa ako rani ha. Sa diha nga nangasawas bubot sa ako usaray ako nadumduman gisulti sa akong mama sa kang bubot siya. But kung di nakaganahan sa akong anak, iuli sa ako. Kay bisag unsaon na, anak na anako. So dili ko gusto nga pasakitan nimo, imong unsaon nimo. So ayaw na. Kung di nakaganahan, hala, iuli sa ako kay akong dawaton kay anak nako na. No? So inga na nga mga sinultihan sa mga ginikanan. So gusto nila nga, gusto nato, ginikanan man punta no. So mao gyud ay atong desire nga ang atong anak atong makita nga naa sa nindot nga kinabuhi. So lisod sa mga ginikanan nga muhatag og mga desisyon nga dili ta sigurado kung unsa ang mamahimong maabtan. Ang ikaduha ang butang being a parent, mother requires knowledge and wisdom. So nagkinahanglan ta og langit nun nga kaalam, kahibalo. The mother of Moses did not just abandon her son, but she demonstrated a certain amount of wisdom and understanding. So kinahanglan gyud nga huna-hunaon natog maayo, paampo tag maayo, giyahan ta sa Ginoo sa tama nga desisyon nga atong pagabuhaton. So mo hinungdan nga kini nga gibuhat sa inahan ni Moses, iyang nakita nga mao ni maayo nga paagi aron nga maprotektaran niya ang iyang anak. The mother of Moses instructed her daughter to stand back at a distance. So, samtang gibutang si Moses dito sa kasagbutan, dito daplin sa suba, giingnan doon na siya anak nga babae, og iyang giingnan nga anak, dito lang ka, paduol ka dito, sa imong manghod, o palayo-layo lang ka gamay. Unya, imong tanawon kung doon na ba'y mga tao nga muduol. Sa panahon nga na'y muduol, ingnadayon ko. No? So, mao na iyang instruction sa iyang anak. Nga kung doon na gani makadiscovery nga naa dito ang imong manghod, so, uli dayon dinhi og ingna ko. Aron nga makabalo ko kung kinsa ni nga mga tao nga nagkuha sa imong manghod. So, a specific instruction. No? So, ang ginuusad, doon na po yung mga specific instruction sa ato nga unsay dapat nato buhaton. Sama sa gibuhat sa mao nga inahan. Iyang gisugo ang iyang anak nga bantay dito. O kung doon ay tao nga muduol, ingna ko, kay mo adto ko dito. So, sa dihang nga, samtang mao nga bata, tuwa dito ang iyang igsuon, nga babae nagabantay sa iyang igsuon kung doon ay mga tao nga muduol ni adto nga mga panahon. So, ingon usab sa atong panahon karon, no? Today's parent needs wisdom and understanding to know when to say yes and when to say no to our children. Doon na ba yung mga panahon nga niingon ka nga dili? Doon na ba yung mga panahon nga niingon ka oo? Isip mga ginikanan, no? Kinahanglan nga kabalutan mo ingog yes, kung imong nakita nga maayo, and no, kung imong nakita nga dili maayo. No? So, ingon niya, when to give a little more freedom, no?
Kanusa nato sila hatagag kagawasan o kanusa po nato sila pwede guutan, no? So doon ay mga decision pero kung imo nakita nga dili maayo, kinahanglan nga atong tudluan o pasabton ang atong anak. No? When to buy things, the likes, no? Atong mga kaanak, labi na mga kabataan karon daghay gusto. Gusto ko mo palit ani, gusto ko mo palit ana. No? Pero ingon pa din ha, siguro doon ay mga panahon nga mo palit ka, pero doon na po yung mga panahon nga less expensive ang imong ihatag. So kinahanglan nga atong mahuna-hunaan kung unsa ang makaayo usahay. Doon ay mga panahon nga gusto na lang nato nga dili magsamok-samok ang atong anak sa ato o hatagan na lang nato. Bisag nakabalo ka nga unsa ba to, makaayo ba to or dili? Para nga di na lang gyud magsamok-samok sa ato Pero dili maayo nga kinaiyahan nga ato silang hatagan sa mga butang basta lang kay dili na sila magsaba-saba sa ato. So kinahanglan nga aduna tay insakto nga panahon, tama nga pagtudlo kanila aron nga masabtan nila ang mao nga sitwasyon. Ang ikatulo nga butang, being a parent. Mother means trusting God's providence. No atong isalig ngadto sa Ginoo, providence means divine guidance and care. So atong isalig sa Ginoo ang ilang kinabuhi uban sa atong mga pag-ampo. The mother of Moses must have to trusted the providence of God. No, nga kinahanglan ang inahan ni Moses. Kinahanglan gyud nga iyang isalig ang iyang anak. So atong makita nga samtang ang mao nga mga ang prinsesa naglakaw-lakaw. So sa unang panahon di ay ang prinsesa pwede pa di maligo sa suba. Pero karon nga mga panahon, so dili na pwede. No, siguro nindot ang ilang suba sa una kay bisag ang prinsesa maligo man. Ingon ang inahan niya sa diha nga ang mao nga prinsesa naglakaw-lakaw sa mao nga suba. Iyang nakita ang basket. Og iyang nakita ang usa ka bata. Og mingon ang mao nga prinsesa nga kani nga bata, murag yun nag-Hebrew yun nga bata. Og busa gikuha niya ang bata. Og sa diha nga iyang gikuha, miduol ang iyang igsuon nga babae. Og nangutana sa prinsesa, prinsesa, gusto ba ka nga mangita kog inahan? O inahan nga mo atiman ni anang imong anak? Atiman niya para sa imo? So sa gingon sa prinsesa, o sige, pangita dito og mamahimong inahan ni ini nga bata. Aron iyang atimanon alang kanako. O sa gibuhat sa igsoon nga babae, iyang giadto gikuha ang inahan ni Moses. O iyang gidala ngadto sa prinsesa. O samtang gidala dito, giingnan siya sa prinsesa, hala, atiman na, amumaha kini nga bata, alang kanako. So imo siyang atimanon. Aron nga mutubo siya, o mamahimo nga akong anak. Diba? So, ang paagi sa Ginoo, dili nato mahibaluan, basta kay nagsalig ta sa iya, basta kay atong gitugyan ang atong mga pag-ampo diha kaniya, magahimo siya og mga pamaagi, aron nga ang mao nga atong gipangayo iyang ihatag. Sama sa inahan ni Moses. Wala siya kabalo sa plano sa Dios. Apa nakakita ang Dios sa iyang kasing-kasing, og may hinungdan nga giplaster sa Dios og ang mismo ang prinsesa sa Ehipto mo'y gigamit niya aron nga mahimo nga mo protector sa kinabuhi ni Moses. God prepared Moses to lead God's people out of Egyptian bondage and to be the greatest law giver. No? So, ngano nga giluwas sa Dios si Moses? Tungod kay siya ang gihimo gamiton sa Dios nga mamahimong muluwas sa mga taga-Ehipto at taga-Israelinhon gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. It was a right time that Moses grew up in the Pharaoh's palace where he could be educated and made ready for the great task that lay before him. No, ngano nga gibuhat kini sa Dios tungod kay
aron nga si Moses makasinati, ma-educate siya kung unsa ang taga-Ehipto o maandam siya sa panahon nga gamito na siya sa Dios sa pagluwas sa mga Israelinon. Ang inahan ni Moses, grabe ang iyang nagamit siya nga instrumento sa Dios. Aron nga magmalamposon ang plano sa Dios o katuyuan sa Dios sa kinabuhi ni Moses. Isip mga ginikanan, moabot ang panahon nga kinahanglan na nato buhian ang atong mga anak. Labi na kung dagko na sila, malalaki man sila o babae. Kinahanglan nato isalig sa Dios. Tungod kay kung musugot man tao sa dili, moabot gyud ang panahon nga mubulag sila kanato. Mubiya sila kanato o maghimo sila ilang kaugalingong panimalay. So dili pwede nga hangtod-hangtod naata. Mao nga samtang bata pa sila. Samtang gamay pa sila. Ato silang tudluan. Ato silang matutuon. Aron nga sa panahon nga mubiya na sila kanato, mahinumduman nila kung unsa ang mga butang nga atong gitudlo kanila. Bisan pag sila lang usa sa usa ka dapit. Basta kay natudluan nato sila. Mahimo nila ang pagkinabuhi nga wala ta sa ilang kiliran nga numan tod kay ato naman silang gitudluan. So bisan pa dili kung wala sila mahibaluan, so moabot gyud ang panahon nga musunod na lang sila sa mga bad influences. Musunod sila sa ilang mga barkada nga dili maayo nga influence. Pero kung naa sila kaugalingong nahibaluan, diskarte sa kinabuhi, mabuhi gyud sila nga numan. Tawag kay ilang bit-bit ang mga lesson, ang mga pagtudlo nga atong gihatag kanila. Pero kung wala sila'y dala, wala sila'y natunan, so sigurado gyud nga lisod ang ilang kinabuhi. So karon pa lang, ato silang tudluan. Aron nga sa panahon nga mubulag sila kanato, makabalo sila mubarog sa ilang kaugalingong mga tiil. So mala sa Proverbs 22:6, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Nga bisan unsa man ang mahitabo, basta kay natudluan nato sila, malayo man sila o maduol man sila kanato, kabalo sila kung unsang ilang buhaton, aron nga mupadayon sa kinabuhi. So alang sa mga mothers, no, alang sa atong mga inahan, we have the possibility or asset unsaon pag matuto ang atong mga anak. So naatay talento, naatay abilidad. Kung unsaon nato sila pagtudlo, hatagan lang yun nato sila og panahon. Hatagan lang yun nato sila og time. Nga diin matudluan nato siya. We have the potential. So mga mama na mga potential unsaon pag matuto ang atong mga kabataan. We have the opportunity to raise a wonderful child who can make a mark on the world. Wala kakabalo nga kanang imong anak, mahimong beauty queen, mahimong president, mahimong mayor, governor, congressman. Nga dala-dala ang imong mga pagtudlo. No? So, proud ka nga mahimong ingunian na ang imong mga anak. O sa inyo pod mga anak, ayaw ikaulaw ang inyong inahan o ginikanan. Kay puno sila sa mga sakripisyo. Unsa man ang imong inahan, unsa may hitsura, unsa may kalahian, ayaw ikaulaw ang inyong mga ginikanan tungod kay dako ang ilang sakripisyo para kaninyo. Nga kung wala pa sila, ambot kung asa ka, puniton asa ang imong kinabuhi. Hinuon, pasalamati sila, pasidunggi sila, higugmaa sila unconditionally. Kung sa man ang ilang sitwasyon, higugmaa sila sa tibok nimo nga kasing-kasing. Og alang usab sa mga bana. Husbands, renew your commitment to love and honor your wife by kind words, thoughtful actions, and respectful communications, and be faithful to your wife. So, i-renew ang imong commitment, ang imong paghigugma. Ang imo bang paghigugma kaniadto og karon parihara or mas ni
Sani, mas love na gyud nimo kaayo. No? So, parihara ba or mas naglawom na gyud ang imong paghigugma? Kumusta ang imong mga sinultihan? Di ba sa dalagang ulitaw pa, hinay kaayo. No? Pinahan ay kaayo. Pero sa panahon nga naminyo na, unsa naman? Question mark na permi. Isog na permi, singka na permi. Naaba na, ingon ba ni Ana? Say mo ingon, sa una sa dalagag ulitaw pata. Lahi imo ang kuan. Lambing ka ika, karon. Sa naman, wa na'y lambing, puro na singhag. No? So tinuod na o dili? Kumusta man ang mga tuno? Tuno sa sinultihan. Period ba o question mark? No? So may ay, mga tiguwang na ta, di na ta anak pwede. Karang hinay-hinay, di na ta anak, kay di na ta kadungog, kay tiguwang na ta. So kinahanglan kusgon. Nga pagkusog, may pre, nganong kusog man? Nganong magsingka man ka, no? Nga na, so kinahanglan nga, ato sang paminawan ang mga tuno sa atong sinultihan. How about sa inyong communication? Being faithful. So faithful pa bata, no? Matinud-anon pa bata sa atong pagkabana. So, I hope nga, ingon ni Ana ang atong buhaton nga bisan mga tigulang na ta, makita gihapon ang tinuod nga gugma. So, kagahapon, si Ma'am Carol nag-share about kanang language, no? Language of love. No? Unsa nga love ang imong gusto? So, naiuban nga gusto nila sultig yun. Kanang mo ingong yun ang bana nga, I love you, I miss you. No, mo ginay uban, gusto nila, gusto pud sa uban nga, ipakita ang love, pinaagi sa paghatag sa mga pagluto, timplag kape, palit og mga pagkaon. So, napoy uban nga, ingana. So, unsa pa man, so, sa mga sinultihan. So, ingon ni Ana ang pagpakita sa atong paghigugma. So, lain-lain, pero doon na may uban nga gusto sultig yun. Doon na po uban nga gusto lang po og kanang mga gift, gasa, bulak, cake, no? Pero doon ay uban nga dili ganahan og bulak og cake. Gusto nila isa ka sakong bugas. Bugas ilang gusto, usudaan. No? So, naapoy ana. No? So, atong ipakita ang atong paghigugma sumala sa gusto sa atong partner. So I hope kanina yung kabuntagon. Atong hinumduman kanunay. Nga, doon na tayo lain-lain nga part sa atong kinabuhi. Kinabuhato na to atong part. Aron nga mahimong malipayon ang atong panimalay. Hinaot nga ang gugma, pasinabtanay, pagkamatinud-anon, respeto sa matag-usa, magapadayon diha sa atong relasyon sa inahan, sa amahan, o ngadto sa atong mga anak. So, dalay ko ng atong buhi nga Dios, ug I hope nga ang mga pulong sa Ginoo magapadayon kini sa pagpahinomdom sa atong mga kinabuhi. Ginoo, salamat Lord, ni nga kabuntagon, salamat sa imong pulong, salamat Ginoo sa imong pagpahinomdom God, nga ang matag-usa kanamo adunay mga responsibilidad aron nga makahimo kami sa pagbarog sa among mga panimalay nga malipayon, O God, uban ang imong tabang. Dalaygon ka sa ulit katapusan, imo ang tanang dungog himaya, tungod sa ngalan ni Jesus.